and everlasting joy to the humble who will hear the Master's voice. Abide in me, the Savior said, walk with me in meekness and be blessed. He thought him on the mountain, he thought him by the sea. In word and deed he thought them, and he said, come follow me. And in the Master's voice I heard the bar that framed the heavens, the peace that sealed the tempest, the love that saves us all. How can you hear his voice? Re-echo o'er the ages with the promise of salvation for our souls, with the hope of life and everlasting joy to the humble who will hear the Master's voice. Oh, can you hear his voice? Re-echo o'er the ages with the promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy to the humble who will hear the Master's voice. The Master's voice. Maayong adlaw mga kahigalaan, mga kaigsuonan, usa ka malipayon nga kahigayunan ang abi-abi pag-usab kaninyo og uban ang mga pagpanghinaot nga naa ang tanan kanato sa maayong kahimtang og alang niining maong episode na usab ako gina abi-abi o ginaagda ang tagsa-tagsa balik diri sa atong pagpalakatan niining Semana sa Grasya. Akon sa diin kita naga-usisa, naga-tingob sa ato nga mga pagtuon, pagpamalandong, ug labaw sa tanan pagdawat sa mga panalangin nga uban niini sa pulong sa Dios. Samtang kini gihatod ngadhi kadato uban ang kasing-kasing ug handom sa pagampo. Ang tanan kanato bahiusa mga kaigalaan dira sa sabak sa ato Ginoo. Og ang atong kaadlaw-adlaw sa tuon ining serye pagdasunan sa usa na usab ka topiko na may kaangtanan sa gihapon sa grasya sa Ginoo nga usa lamang ka dili lamang usa ka paghatag sa pagpasaylo kundi usa ka nagausab nga gahom nga nagatrabaho, nagalihok sa kada usa sa ato mga kinabuhi nga nagasalig diha kaniya. So alang niining maong
Padayon ato itutok ang atong mga paghuna-huna o mga pagampo sa dugang pagayod nga pagsabot sa atong tupiko ni ining adlaw, the master artist restoring his masterpiece. So, mga kaigalaan, magapagabuyo kita ato kini ipagasugdan. Let us bow our heads. Our Father in heaven, thank you for creating us in your image and for sending Jesus to restore what sin has broken. Open, dear Lord, our hearts to your transforming grace. And we ask your power, the Holy Spirit, to accomplish that work. Kay wala kami Ginoo mahimo sa among kaugalingon, gawas nga iya himuon kini sa pagtuman o Ginoo sa imong kabubuton. Your will be done in our lives. In Jesus' name we pray. Amen. Hubalik kita mga kaigalaan sa atong topic karong kagabion, the master artist. Usa ka manog dibuho mga kaigalaan nga pahibalik, nagarestorar sa iyahang labawng o gitawag nato masterpiece. So kung atong tanawon ang higala ang usa ka imahinasyon, try to ipanganinaw nato mga kaigalaan ang usa ka malhalon kaayo nga buhat o painting, labaw nga o sayon masabtan sa tanan, usa ka painting so costly. By the way, nadumduman ko ining eksperyensya kaniadto sa among paglibot dito sa merkado sa Bali dito sa Indonesia. Akon sa diin na-expose kami sa daghan kaayo nga mga matahom kaayo nga mga lain-laing gidisenyo nga mga painting sa mga banggiitan kayo nila nga manog disenyo didtong mga artist, mga kaigalaan. Og nanguthana kami sa mga presyo just for us to know how much those painting really cost. Mga higalaw, sa ako kahanganghag, di makatuo nga ang usa di ay ka trabaho, mga matawag nato mga kahigalaan nga complex kayo o intricate kayo nga pagtrabaho, mga kahigalaan, mo cost mga igsuon og 100,000. Imagine, dili ordinaryo, dili gamay nga kantidad ang usa lang kagamay nga unsang tawag na nga may mga materialis sila nga didto gi-paint mga kaigsuonan. Ang mga matahom kayo nga mga senaryo. So, just trying to imagine, very, very costly and very wonderful work of art. Matawag na to masterpiece. Apan nadiskubrihan na lamang nga kini napasagdan o kahaba na nahugawa na kaayo, nasampawan na og mga anuos, daghan na kaayo nga mga unsa ni dirts nga naa didto, mga kaigalaan. Dunay mga bahin nga posible na unsa na pisik-pisikan na og mga tubig, mga kaigalaan. Nga sa pagtan-aw sa usa ka yano nga mata, sa usa ka ordinaryo nga tao, murag di na mapuslan, dili na matabangan pa. Apan dunay usa ka abilidaran, matawag na to master, skilled master nga artist igsoon. Nga saya pagtan-aw kining maong buhat, mas mahimo, mas
madali ang iha pag-recover niini. Mga kaigalaan. Uban ang pagpailob, uban usab ang gitawag mga kaigalaan nga paghatag og lalom nga pagpamalandong, naa ang kaalam, naa ang loving, caring industry, effort mga kagalaan nga mapabalik, marestorar ang maong masterpiece sa ihagyod nga original nga katahom nga daw magaganyat, maga-attract mga kagalaan sa bisan kinsa nga makakita niini. Dili lang usa ka photocopy. Dili lang usa ka photocopy ug unya mahimong original na kini. No. Usa siya ka work of art nga wala kay makita nga usa ka bahid. Usa ka senaryo nga naay kausaban sa original nga paghimo niini. Diha lamang pinaagi sa mga kamot. Sa tinud-anay nga manugpasad, manugubmad, manugdibuho mga kigalaan nining maong masterpiece. Posible malisdan kita sa pagpangita nining maong persona nga adunay abilidad sa paghimo nini. Gawas kung atong lingion, ang usa nga maoy dunay kabatid, dunay ikasarang, nga gahom, nga nalibutan sa gugma, nga maibalik ang iyang masterpiece to the original beauty, mga kahigalaan. And that person is no other than God Himself. Mga kahigalaan, nga nagatrabaho niini, diha sa tagsa-tagsa ka mga persona, mga binuhat tawhanong rasa, nga nahugawan, napasagdan, o posible na nagpabaya sa iyahang mga lakang sa kinabuhi apan tungod sa usa ka manog tatap, usa ka mahigugmaon, usa ka mainampingon nga reach out, pagkabot sa pagkuha, sa pagpalit usab paggawad mga kigalaan, nahibalik kining maong persona sa iyang kaulingon nga naay pagtugyan ngadto kaniya. Mao kining trabaho nga ginahimo mga higala sa espiritong gamhanan through the work of grace. Atong mas makit-an mga kahigalaan nga dunay mga importante dinhi nga mga punto kamaturan mahitungod sa manugdibuho sa atong Ginoo. Dili ko mamitlang ang piho og igo nga equivalent mga higala sa atong sinultihan nga Cebuano. Kaning sinultihan o dialektong Cebuano sa word nga master artist. Artista. Murag layo rapod kung ato ang hubaro ni ana nga paagi. Pero ang Dios may buhat mga kahigalaan ang workmanship niya. Kining labaw sa iyang tanang binuhatan, mga kahigalaan, nga nahimog nigwa ni ining planetaha. Diin tanan kita nakasakay sa pagpadayon sa atong panaw. Walay laing labay kabilidhon nga gigamitan gayod sa kaugalingong kusog o pag-amping nga naay paghugaw sa iyang kaugalingong mga kamot aron nga kining maong binuhat bakita diha sa iyang katahom. Mao kining tawhanong rasa, unang kamatuoran. Nga kining maong binuhat nahimo diha sa dagway sa Dios. Ikaduha,
Ang grasya sa Dios sa ato pang natukib gikan sa unang gabi ato na kita nga operational o andam nagaplastar na kani nga daan sa maong buluhaton sa pagpasaguli, sa pagluwas, sa pag-rescue. In case mga kahigalaan, himuon ang usa ka sayop nga pagpili, nining maong binuhat nga adunay gahom, moral power to choose. Ay kining maong binuhat is a free moral agent. Gihatagan o kagawasan sa pagpili. Ikatulo, ang nagabalik nga dagway sa Dios mga higala dinhi kanato usa ka mahinungdanon nga kabatuoran mahitungod sa pagkabagbubuhat nga Dios. Ato mahibawaan kung sa diin lamang nato makita kini nga kamatuoran realidad mga kahigala. Ikaw pat nga ang maong pagkabag-o, ang maong pagkausab, usa kini ka adlaw-adlaw nga proseso nga nagalihok sa tag-sa-tag sa mga tawo, mga higala. Og usa dinhi ang ikalima nga dunay usa ka adlaw mga kaigulaan moabot. Usa ka adlaw moabot nga kaning moong buhat sa pagbalik, sa pagbag-o, sa pag-usab, sa maong masterpiece nga naguba, nasira, mahimong hingpit, mahimong kumplito na kini. So this is a wonderful message of grace, mga higsunan nga atong pagtanawon, atong pagpadayon. Ang Biblia, gasugod mga kaigalaan sa tinuod nga identity sa tawhanong rasa. Unsa gyud ang identity mo ingon ta ang pagkamao, no? Mauni ang tawo sa gisuguran mga kaigalaan. Atong babasa kanang maong panaysayon sa pagpahibalo nga dili lamang sa sulagma nakasakay kita niining maong planeta. Nganong niya kita niining maong yutanong puloy-an mga kaigalaan. Ang Genesis 1:26 ug 27 nagpainumdom ka nato. Ang Diyos miingon, himuon nato ang tao sumala sa atong kaugalingong dagway. Let us make man in our own image, according to our likeness. Human beings, sa naingon ako mga higala dili ni sulagma, not accidents. Gidisenyo kita sa usa ka mainanalamon, mainampingon, mahigugmaon nga Dios mga higala. Nakauban diha ang batasan sa pagka-Diyos sa ihang pagpurma niining maong masterpiece nga walain ikaw ako higala. Ang kada usa ka nato adunay pinasahi nga katahom. Ang iyang gugma, ang iyang pagkabalaan, ang iyang pagkamaluluyon, ang iyang pagkamaayo, tanan pa nga atong makitang matahom positibo niining yutaa ug ang mga nawala na tungod sa pagdisturbo pagsulod sa sala. Atong makita nga kining maong binuhat God's masterpiece. Mga kaigalaan, maunay identidad nga nahimo na purma kita tanan sa atong gisuguran sa kasaysayan diha sa matahom nga imahin og dagway sa Dios. Usa lamang kamasubo nga kamatuoran ang niabot, tragic nga nahitabo mga igsoon ang pagsulod sa usa ka panagbulag. Muhisguta og panagbulag. Wala kayo'y ganahan. Wala kayo gusto mga kagalaan. Maghitabo kini.
mga igsoon, kay ang panagbulag, separation. Ug walay lain ang hinungdan niini mao ang sala. Gisultihan kita sa usa ka propeta nga ang nagbulag kanato gikan sa Dios si Isaias. Mao ang sala, nagtabon sa nawong sa Dios. So sa diha nga kining sala misulod sa kalibutan, mga higalaan, nagpanago atong unang ginikanan, dunay pagkamantsa, dunay pagkasira, pagkaguba diha sa dagway sa Dios sa tawo. O lalom-lalom nga guba mga kaigalaan pagkasira kini. Kay kini mo resulta gayo dili lang sa kaluya, dili lang sa kalaay, kakapoy, dili lang sa mga kasubo, kasakit, kundi kini muhatod gayod ngadto sa balatian. Og muhatod gayod sa kalaglagan, kamatayon mga kaigalaan. For the wages of sin is death. Maangot gyud ang sala ug ang kamatayon mga kaigsunan. Mao jud na ang lintunganay nining masakit nga kamatuoran. So kitang tanan gipahayag sa usa ka propeta dinhi sa libro sa Isaiah 53:6, all we like sheep have gone astray. Wa gyoy nakalikay niini. Tanan kita mga kaigalaan, alright, all we like sheep have gone astray. Naay mga pagtuon nga gihimo nini nganong ang gigamit dinhi ang sapat o mananap nga karnero. Daghan mga mananap pero kaning karnero maoy kanunay giisgutan. Mga kaigsunan, ang atong Dios gipahintulad siya, gipahisama siya sa magbalantay sa karnero. Kinigong mga karnero, once malayo madistansya na siya nagauna nila nga manog atiman, magbalantay, mga talang na, mga wala. Mao ni mga kaigalaan, ang tanan kanato, mga kahigalaan, giingon niya dinhi like sheep, sama sa mga karnero nga nastigbulaag. Wala nakaikyas. So, that is the truth. Nga ang tawhanon nga rasa sa diha nga kini nahibulag na mga kaigsuonan sa manog dibuhos ang kinabuhi. Manog pasad, manog purma, manog himo niining maong kahimtang lawas nun social, mental, spiritual man nga kahimtang ukon aspeto sa kinabuhi. Mga kaigsunan, dili na gyud makaabot sa estandarte ang ginatawag nga katahom, ang pagkamaayo, mga kaigalaan, sa kakinabuhi sa na-detach o kung naputol at tangtang gikan sa magbubuhat niini. Gipahayag dinhi ang Roma 3:23 mga kaigalaan nga ang pagkawala sa tanan resulta kini sa kasalanan nga nikatay, nikatap, ni takod ngadto pud sa tanan. Niingon ang balaang kasulatan sa Roma 3:23, tanan nakasala ug di na makaabot sa taksanan sa Dios. Fall short of the glory of God. Himaya sa Dios. So kining masterpiece mga igso naguba. Naguba. Nabasag or nahugaw, namaot na kayo mga kaigalaan
apan ang usa ka master artist mga higala. Tungod kay siya mahigugmaon ang iyang gugma puno sa grasya. Ang iyang masterpiece nga nahimo sa iyang kaugalingong dagoy dili niya isikway, wala niya kini paga-isikway. So, niya ang usa ka ilustrasyon mga kaigalaan. Kung inyong nahinumduman si Jacob, ang kahulugan sa maong pangalan ni mao ang gitawag nga supplanter kanang tikasan, dayaan, no? Deceiver. Tungod kay ihaman gilimbungan ang iyahang igsuon. Iya pod gilimbungan ang iyang amahan. So daghang mga katuigan, daladala niya ang iyahang pagkasad-an, ang guilt o ang kahadlok, kisay di mahadlok. Kay kining mga panglimbong, kining mga pagdaya, mga pangawat, mahimo man na nga matago sa pila ka panahon, pero mulutaw, buguwa ka na. Way gitago, nga dili mabukad. O karon posible nagtago pa na, time will come, nga kana mabuksan gyud. Usa ka gabi niya mga kigalaan, dito sa Raplin sa suba sa Jabok, si Jacob naka-experience siya og kanag wrestling. Ihang napakigdumog dito mga kigalaan ang usa ka anghel sa Dios. Unya wa niya mga kigalaan pagtugutan nga mabiyaan makon siya. Mubiya niya kining maong napakigdumog niya nga anghel gawas nga pangamuyo nga panalanginan siya, panalanginan. Igsuon, niadtong maong encounter, giusab ang pangalan ni Jacob. Kay usamang kakato kadako nga di nagyud niya malimtan nga kalisod sa iyang kinabuhi. Imagine mo nga mapakigdumog ka sa usa ka dili tawhanong kusog. Itawag na siya Jacob's trouble. Mao to mga kaigsunan nga nakaluy-an siya sa Ginoo. Kaluy-an siya mga kaigsunan sa anghel di pangayuan nga pangayo niya ang blessing. Og niadto ang Dios nag-usab sa iyang pangalan nga dili na siya tawag Jacob, hingalanan siya og Israel. Mao na karong nasod sa Israel diha nagikan sa anak ni apo ni Abraham, isip pamaagi sa pagtuman sa kasugtanan nga gihimo sa Dios ngadto kang Abraham nga pinaagi niya og siyang mga kaliwat, mga kaigsunan, papanalanginan ang tanang nasod sa kalibutan kay diha nining maong katawhan o kon rasa sa katawhan magagawa ang tinuod gyud nga binhi ang kaliwat walay laing gitudlo nini mao si Ginoong Hesus, no? Nga maong mahimong Mesiyas manluluwas pinagi sa nasod Israel. Ang kigsunan balik ito sa punto nga giusab sa Dios ang pangalan Jacob ngadto sa Israel. Pero igsoon ako isulti ninyo dili lang ang pangalan ang giusab. Ang importante labaw sa tanan sa pag-usab was not just the outward description nga mauni siya makita ka ginana nga itsura kana siya si Jacob na. Nga mo na ihang kolor, mo na ihang kataason, mo na ihang thumb mark. Walay laing kuan ang identity na si Jacob o si Israel. Apan ang pag-usap sa Dios, mga kigalaan, gikan kayo dito sulod. Giusab sa Dios, sugdan pag-usab ang iyang batasan mga kaigsoon. Gikan sa pagkadayaan, pagkatikasan, usa ka mahimong taong matinuohon si Jacob, mga kaigsoon. Israel. So ang leksyon din nga atong makita mga kaigsuonan,
nga ang grasya wala lang gausab sa atong pangalan. Remember that. Ang grasya sa Dios wala lang gausab sa atong pangalan. Sa sa panahon ng usa ka tawo mo dawat sa kang Ginoong Hesus, mo surrender siyang kinabuhi sa Ginoong Hesus. O paila nga siya nagmasinulundon sa pulong ni Ginoong Hesus. O nagdawat sa grasya nga maod naay kalihukan o ikasarang sa pag-usab-usab sa kinabuhi, having the moral power, graces the moral power, gihatag sa Dios sa pag-usab sa kinabuhi. Mahimo ang pangalan niini maong tao nga usa na ka sumulunod ni Kristo. Dili lamang sa profesyon o pag-angkon, kundi pinaagi gayod sa kagawian o pamatasan nining maong persona. Tawgon siya Kristohanon. Kini ang nagabag-o mga kaigsuonan sa pangalan. Pero labaw sa tanan nagabag-o sa pabatasan. Ato masunod unya sa ulig unsa ang mahimong epekto niini alang kanato usag makadawat nining maong grasya. Mapainubuson nga ginahigurma mga kagalaan sa Dios. Kaning master artist ang atong mga guba nga kinabuhi. Kada usa-usa nato kung atong subayon balik gikan pa sa balaang kasulatan, bisan pa sa mga extra biblical times nga adina extra biblical times kisugod man gyud ni sa kang Adan ug sa iba. Diha ta magsugod mga kaigsunan, mao man ni atong basihan. Ato makita mga kaigsunan ang paglihok sa gahom sa Dios nga nagahurma pag-usab sa mga nagaguba nga dagway sa Dios diha sa persona sang taong nag-surrender ngadto sa master artist. Ikaduha nga punto, ang grasya mga higalaan sa Dios mao gyud ni ang ihang kaugalingong gahom nga nagaayo. So the original power that can heal, that can restore is the power that also originally produced. So kung maghisgot kita gahom nga sa sinugdanan maoy nagprodusar, nagpagwa, way lain. That power is the power from the Logos. In the beginning was the Word. O kana nga maong Word sa gisuguran na uban sa Dios. Atong makita din hinga mao ya kanang restoring power na mao mismo kana ang grasya sa Dios nga naa mga kaigsuonan sa magbubuhat ug manluluwas mismo. Daghang mga hunahuna nga ang grasya usa kini ka pagpasaylo nga gihatag lamang. Pero may higalaan ang Biblia nagatudlo kanato mas dako nga kamatuoran nga ang grasya wala lamang gapasaylo. Ang grasya gabag-o. Nagausab, I mean. Mao kining trabaho mga kaigsunan sa grasya diha sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. If I receive the grace of God, that true grace has to work transformation in my life and in your life. Dinhi gisugid nato ang pahayag ni Apostol Pablo, unang Korinto 15:10. By the grace of God, I am what I am. Ni Apostol Pablo, unsa ko karon tungod gyud sa grasya ni sa Ginoo. Kaniadto kontrag biya ko kamo. Ako inyong persecutor, tigpatay sa inyo. Di ko patigbagting sa una. Pero karon ako nang inyong bunal-bunalan. Ako nang inyong taral-taralon sa hukmanan.
Murag something like that sa kadaghang mga kalisod nga niingon gyud si Apostol Pablo. Wa may mo pabuwag sa kuha gikan sa paghigugma sa Dios. Dili ang kagutom, dili ang shipwreck nga na disgrasya sa dagat muundang na kay lisod man ning mga buhi mo sunod dieta sa Ginoo. Dili ang kawaladon, dili ang mga espada paghingabot, dili ang kamatayon. Neither height nor depth nor anything nga mapabulag na ako sa gugma sa Dios. Unsa koron? Ingon niya, that is by the grace of God. Wonderful. Maupod ang record din mga kaigsuunan nga kining agent nagalihok nga gahom sa kinabuhi ni Jacob atong masubay kaning mga Bible characters hangtod sa panahon sa pag-ung tugon ug sa atong kapanahonan karon. Kana nga daan giproklamar nga mensahe sa propeta nga si Ezekiel saad sa Dios nga iya jud iplastar mga kaigsunan kaning instrumento aron mabag-o mausab ang espiritu ang kinabuhi sa usa ka tawo ang pamatasan. Ingon niya sa Ezekiel 36:26 hangtod 27 mga kaigsunan. Ibutang ko. Ihatag kong usa ka bag-o nga kasing-kasing ug akong ibutang ang bag-ong espiritu sulod nimo. Kita nimo? Kita nato na. Bisag unsa di ang daan. Ang daan, maingon niya, ibutang niya dinhi mga kaigsunan usa ka bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu sa sulod nato. Subuti pasabot na kaigsunan dili lang niya di ay kanang ritokihon ayo-ayohon ug unsay daan nga kuan lang ni kanang improvement. No. Bag-o gyud ang iyang ihatag, ang iyang ibutang ug kana usa ka grasya. Kay nagabag-o makigsunan sa kinabuhi, nagaayos sa kinabuhi, dili usa ka sitwasyon nga gitrabaho sa usa ka tawo. Kaya ang atong mga trinah bahoan, dili kaabot sa estandarte sa Ginoo. Ingon niya dira, all men have sinned and come short of the glory of God. Ang pagkamatarong sa tao, hugaw. Kana trapo, tubangan sa Ginoo. Pero niya, ibutang nako ang usa ka, unsa? Bag-o nga espiritu. Gibasa nato ang bag-ong kasing-kasing. So, dakong grasya, mga higala. Niya si Sakeo. Storyang si Sakeo, bantog, popular nga sugilanon sa Biblia. Daghan siya yaman, no? May adunahan siya, kwartahan, tungod sa iyang pagpanikas. Kay daghan man siya malita, mga kaigsunan nga pang subnit niya. Dili ra kausa. Mao na nay regular niya nga kinabuhing pagpangawat. Mahigalaan, nabatian niya. Nga doon nagyoy mas kuwang sa iya. Kay bisan sa pagka puno sa manggad, bahandi, sa ihang puluyan. Siya nakatilaw katagbawan, unsay katagbawan. Gisulti, giingon naman God ni Hari David nga ang ato lamang pag-angkon sa sa diha lang nga kita nakauban sa magbalantay. Kaya naadyo'y magbalantay ang kinabuhi. Nga mag-ingon kitang wa nay kuwang. Ingon niya sa Salmo 23, The Lord is my shepherd. Ang magbalantay ko mao ang Ginoo, wa nay kuwang nako.
O kini sa Sakeo, iyang nabatyag ka nga, kuwang yun, gihapon. So kay nabatian niya, daghan na pong panahon ng Androy unta, masugata gyud nako kini si Jesus. Sa kaadlaw kay didto moagi na pod sa ilang dapit. Ana siguruho niya nga mapamalabagan man siya sa daghang paagi kay naa may epekto ang sala sa iya ha. Wa man gyud siya katubo pog insakto, nubo kayo. Saka siya sa kahoy si Kamuro. Sa iyang pagsaka dito, aron lang makita ni Ginoong Hesus, tinuod man mga kaigsuonan. Bisag dili pa ukad karon, dili pa uting kayon ang mga records dito. Kay naa na may mga records god. Naa na. Nga gisigi ra og tago. Mora po guna rong panahon na. Naa na mga records gigisig ka sigirag tago. Bisag dili pa utig kayon didto mga kaigsuonan, nabawa naman sa Ginoo og unsa ni Sakeo. Naa siya dito sa babaw sa sikawing si Kamuro. Pero magigsuon ang mayong balita, imbes pakauwawan, imbes nga kondirahon kini Ginoo. Si Ginoong Hesus nag-agdaman. Mao ni dakong katingalahan no. Kay usay bisan ako maapektuhan maigo makuan eh. Kay sa atong pagkatawhanon murag mayo magyud mura magyud sakitan gyud ta ning mga buhat sa sala. Labi na kaning sala mga kagalaan nga mahimo sa uban. Dili pud pareho sa sala nga nahimo nato. Mahimo kita nga kanang murag offended kayo ang atong mga balatyagon. Apan si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, tinuod man. Sakit sa kasing-kasing niya. Pero, ang nanamian nako nini, mga kaigsuonan ni Jesus, kining binhi nga gisaad, nga maong manuglukat sa usaka, mibiya o mitago, nga inahan o amahan sa Garden of Eden. Walaywan, way uban, mao si Jesus. Sa iyang pag-agi dito ilalom sa kahoy si Kamuro. Niingon man noon si Ginoong Hesus, panaog sa kiyo. Panaog. Uy, interesado ba ang Ginoo sa usa ka makasasala? Naalang sige hangyo. Ayaw ra magpabilin diha sa imuhang giphamtangan sa sala. Panaog. Maurag yun ang gipaabot. Kining atong nasod, kining atong kinabuhi, kining atong puluyan, kining atong simbahan. Kining tibok nga kalibutan. If we only humble ourselves, the Lord will come and heal our homes, heal our lands, heal our community. Nabitaw na sa kanta. Ingon po na din ni Sesblang kasulatan makigsunan nga kung ako makatahon magpaubos, manaog. Mga kaigsunan, si Sakeo nakabati. O ang pulong sa Ginoo ni dulot gyud sa iyang kasing-kasing. Gahapon atong natun-an nga ang pulong sa Dios dili mo balik nga way agi, way pulos. Katahom kay nanaog si Sakeo. Sa iyang pagkanaog, usalang ka pagsugata niya kang Hesus na bago ang tanan mga kaigalaan. Wow! Kainginan siya Ginoo karon dayon kuyog ko nimo adto ta. Adto sa imo balay. Ang resulta mga kaigalaan niining grasya sa Dios nga moabot sa atong kinabuhi, dili ang pagpabilin sa atong kahimtang diin kita gipangita og nagpakita ang Dios kanato. Diya sa kahimtang sala ibabaw sa kahon sa si Kamuro. Ay ingon si Sakeo ang record. Ihatag kong katunga sa akong mga pakabutang. Atag ko kay di man ako ibalik na ko ni. Fourfold pa. And if I have cheated anyone, I will repay. Fourfold, upat ka pilo. O niyan si Jesus mingon niya,
ang kausaban nga gibuhat sa grasya sa imong kasing-kasing. Mudalag kaluwasan, ingon niya, salvation has come to this house. Katahom kayo mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus, wa gausab sa batasan lamang. So behavior, mga kaigalaan ni Sakeo nga mapahitason. Kay gikan siya dito sa babaw na naog siya. Giusab sa Dios ang kasing-kasing ni Sakeos. O kanang pag-usab sa kasing-kasing, mga kaigsunan, may resulta kana og pag-usab sa iyang mga lihok, mga kaigsunan. Changed action. The change, heart produced change actions. So, ano gingon niya diri? Dili lang ang behavior, kundi ang iyang kasing-kasing mga kaigsunan. Ang leksyon, ang grasya nagabag-o, nagausab sa kinabuhi sa tao, gikan sulod pagwa. So, sayang kayo mga igsuon ang mga paningwa o gasto sa pagpatahom o pagkagwapo nga naa lamang sa gwa. Kaya ang maulang ka na ang mahimo sa atong tawhanong masarangan. Pero kining moral grace, moral power, ang grasyang moral gikan sa Ginoo, mo dalag pag-usab gikan sulod pagwa. Mao kanang nakita nato mga kaigsunan. And Christ is restoring God's image, mga higsoon. Ingon niya, and whom he knew, he foreknow, he also predestined to be conformed to the image of his Son. Wow. Kaning transformation, mga kagalaan, o sa kini ka lifelong, tibok ang kinabuhi nga trabaho sa Espiritu, mga higsoon. So, every victory of sin, ang kanang mga buhat nato sa pagkamaayo, atong pagtubo sa mga handong alang sa pagkabalaan, mga ebidensya kana nga ang master artist nagatrabaho dinhi sa atong kinabuhi. Usa din sa istorya si Pedro, higugma niya si Jesus. Pero katulo ka bises iya gidinay mga igsoon si Jesus. Pero pagkatapos nabanaw si Ginoong Hesus, wala gisikway mga kaigsuunan si Pedro ni Jesus dito sa dagat sa Galilea. Katulupod nga nangutana si Ginoong Hesus kang Pedro. Pedro, do you love me? Peter, no? 3 times nga pangutana siya. Kay katulo man pod mga kaigsuunan, gi-restore mga kaigsuunan. Sa kaloyahon, si Pedro mga kaigsuunan. O niya, madugay, si Pedro usab na. 3 week, pila lang ka mga simana, nahimo na siya nga bold preacher na atong adlaw sa Pentecostes. Linibong nagdawat sa kang Kristo. Nausap ang iyang kinabuhi. Imbis nga siya talawan, karon isog na kayo. Mudawat na siya nga ilansang bali, suli. So mga kaigsunan, ang usa ka dili masaligan nga tawo o disipulo na mga Kristiyano nga di ka kasiguro Kristiyano ba gyud? Unstable. Lain ron na lain na pud og dason nga panahon. Pero makigsunan kaning gitrabaho sa Ginoo, tayha pag yun ning i-refine. Apuson pag yun ning mahimo niya nga perfect mga kaigsunan hingpit. So kung naatay mga kapakyasan, dili ni maoy katapusan. Alang ni adtong pasag-uli karon sa Ginoo. The work of grace is a transformation, a daily process mga kaigsunan through our entire lifetime mga kaigsunan. Kitawag ni siya sa mga theology nga mga pagtuon nga sanctification. Ang restoration giingon na nato daily process. Pahayag din nga though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Kita nato na. Day by day. Giingon sa Ginoong Hesus mga kaigsunan sa Lucas 9:23. If anyone desires to come after me,
Let him deny himself, take up his cross daily, and follow me. Dili day usara ka in an instant nga diha na tapos ang buhat sa grasya. Luwas na ko ani. Diretso na ni langit. Bisan pag makadawat ko ani suhulan ko sa mga di maong akong gihimo. Kana may mga filosofiya nga wa namang guna ang sugo. Ato na lang bawog-bawugo ng sugo. Bend the law. No! It's not bending the law. The law of God is perfect, transforming the soul. And it's going to be accomplished by the work of Jesus and His Spirit. Adlaw-adlaw, trabahoon sa Dios kini nga buhat dinhi nato. Usahay hinay-hinay, usahay sa mga pagsulay, usahay sa mga pagdisiplina. Mao ni pait. Ako kanang baldahon nata sa Ginoo ba? Na ay mga hitabo nga sama ni ana. Mga kaigsunan hinumduman ni Nabucodonosor. Katong gipakamang na siya. Mura na siya og mananap. Ang kanunon nga iyas mananap, mao nang iyang kakaon niya kahimtang sa mas mananap. Gidisiplina sa Ginoo, pero nailhan niya grasya kato sa Dios, mga igsoon, always through the love. Kasama sa master artist, mao gyud ni mga kaigsunan ang Dios sa payang pagkamapay nubuson nga hinay-hinay niyang gitangtang ang mga nakapahugaw nato. Kumpara nato dito sa iya nga image. And finally, murag nilapaw-lapaw tagamay aning atong presentation karon, pero mga kaigsunan na gamay na lang yun katapusan nga punto diri. One day, the masterpiece will be complete. Katahom kayo. Ang pahayag niya, He who began a good work in you will complete it. Siya nga gasugod ni mayong buhat diha nimo, iya ni tapuson hangtod sa adlaw ni Jesucristo. Dili ni one save, always save, mga igsoon. Kaning kaluwasan, himuon niya ni itong nagpabilin. Kay di man ni matrabaho sa Dios, ala ni atong mubiya. Ala ni atong mutalikod. Alang ni atong mapadayon sa iyang dalan sa pagpungko ibabaw sa sikamoro. Dili manaog, dili magpaubos. So, mahimo lamang fully restored, mga kaigsunan. When He comes, kay tinuod man, kung di mo balik si Ginoong Hesus, dili tapos ang nahimo dito sa Kalbaryo sa krus. Tinuod na gipakamatyan kitang tanan, gibayaran kita sa hamili nga kantidad sa dugog kinabuhi ni Ginoong Hesus. Pero kung dili mo balik si Ginoong Hesus, pareho ra jud ang tanan dinhi. Mga matay rata dinhing tanan. But God is going to come again. Kaning atong lawas karong mamatay, islan man nagdi na mamatay. Kaning ato karong kahimta nga ilog-ilogon pa sa yawa, mga kaigsuunan, kay nara madiming yawa. Mubalik si Jesus Christ, because when Jesus Christ will come, it will be our power over the presence of sin. Wa nay gahom ang yawa ani. Kay naa may lugar nga giandam ang Dios iyang dalhan ni adtong mga iya nang na-polish, iya nang nahimpit. Morning purpose aning Word of God. Kaduhang Timoteo 3:16, ang pulong sa Dios gatudlo, gabadlong, gasaway, unya gamatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayo nga buhat. Mga kaigsunan, kung nabatyagan nimo nga daw guba na jud, damage na jud, diskoryo na ta, naa na tay mga kaulaw, hunahuna ta nga murag di na gyud ma-remedyohan, mga kaigsunan. Atong hinumduman nga ang pinakadako nga artist niini nga universo, ang iyang specialty, mga kaiglaan, is to restore broken masterpiece. O kung maghisgot titag broken masterpiece, wanay lain, mga kaigsunan, kita mao kini. Sa pagtakop, mga kaigalaan, inyo ba pilion? Imo pa pilion na ipahamtang ang imong kinabuhi sa kamot sa usa ka master artist. Akong gipaila, akong gida proklamar din hinining orasa walay lain. Mao si Ginoong Hesus. Kung imo pilion higala, akong nagiagda.
Bisan nagpungko ka karon, pabilin kuyog tang tanan mo tindog. Unya atong tagaag chance ng Ginoo kanang moral strength ning grasya niya. Mo ni mo tapos ini moong buhat ang pagpabalik sa masterpiece. Mahimong preparado kita uban atong pamilya sa pagbalik sa atong Ginoo. Magapangamuyo kita, O Dios nga maluluyon, salamat. Nga sa imong katingalahan nga kayo, imo o Ginoo gilukat kami. Og ang imuhang lukat kantidad bililhon pinagi sa miling dugog kinabuhi sa bugtong anak. Padayon nga gitrabaho karon sa espiritu nga modalag hingpitan sa among mga kasing-kasing una maga-transform sa amo dili lang pangalan kundi sa among mga attitude, sa among pamatasan. Ang among tinuod nga identidad sa ulihi mahimong hingpet pabalik sa kahimtangan nga gilalang mo kami sa dagway nimo nga walay kamatayon. Pinaagi o Ginoo nining kaluwasan mong gidawat og manluluwas nga anda mo laban namo. Nagtugyan kaming masurrender, mapasakop kami karon sa among tagsa-tagsa kakaugaling. Uban sa kong mga kagalaan nga tindog, ang imo pagtabang mo kuyog namo. Hangtod Ginoo sa imo pag-abot, among himayaon, salamat pasidunggan ka namo sa kahangturan. Among gidaig o ginapasalamatan nga naangkon gini nga mga panalangin pagpakamayugig nimo sa ngalan ni Jesus nga among personal manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaigalaan. Ang Diyos Gyud magpanalangin kanimo.